everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugat. Mag-abot mo Kuya Albert. Ha? Murag, doon na ba ko feeling da nga. Nga ni si Kuya Albert din sa mong dapit. Rudy, Aw, ayaw lang lain na sa pagsabot ha. okay ra. Og kung magkita mi, magtahod na ko niya og manhoy. Kay makuwang man siya ni RJ, di ba? In love day kayo to si Kuya Albert ni Manay, no? May mo ba ayaw na lagis ko ti pa, Rudy? Ah, sorry day, sorry. Pero, time pa, nganong nagkahisgot kang Herbert? Tungod kay iya mang giluwas si Bay RJ. Ha? Usa kiluwas? Kukuan kining, Oo, ha? Ngano ka? Oh. Nagkabunga-bunga ka man? na, nga eh. Nagsabot mo taming Bay RJ nga. Nga dili kasultihan. Pagkabuang kita ko. Klaruhi ko na ko, Rudy. Ngano di ay? Doon na di ay may kilimod na ako? Buang nga. Nabakuti na noon ko ani. Tugani ko. Unsay inyong gilimod na ako? Okay, day. Sultihan ka, pero hangyo na ako, ha? Ayaw sultihin si Bay RJ nga nisulti ko nimo. Mahito ba sa unsa? Basta, promise una nga dili ka mo sulti kang Bay RJ. Sa akong itug-ano nimo. Okay, promise. Dili ko musulti. Ngano ba? Unsa man na? Kuan, kining gipusil man si Bay RJ. O sige, pusil! Kalma lang. Ayaw lang karatol. Relax lang. Makuha ni mo og relax, ha? Makuha ni mo buing kang dili ko maratol? Gipusil pa kasi RJ! Kanas og di naman siya pusila! Ay, gipusil siya diha sa dihang katong nagpaisag tambal para nimo ba? Unsa? Tinuod ka ba, Rudy? O lagi, gipusil siya. Hapit siya mdiskuido kay wala ba siya makadasing armas. Mautong nitago lang siya. Ya mautong giitsahan niya og lata. Pagsuta ko naa pa ba ang tao nga gusto mo patay niya. Diha gyapon. Buto na sad. Kamang sad siya. Pagsunod, nakadungog siya og buto. Paglili pa niya. Wa na. Mihayad na ang tao nga gusto mo patay niya. Kinuo ko. O kinsa ang nagpusil sa maong tao? Maoy among gituhuan nga si Kuya Herbert ang niluwas kaniya. Ug maoy ni patay sa maong tao. Rudy. Ngano? Diha ba? Nagkaabot ba sila ang RJ? Wa, pero doon ay bata nga ni Duol kang ba-LG. Sa dihang nagtapok ng mga tao nga nananaw sa patay. May batang ni Duol og ni Dunol og papel. Ug may nakasuwat. Unsay nakasuwat? Ang nakasuwat mao kini. Wa ko'y gitugutan ni bisan kinsa nga mugara sa panit sa akong manghod. Unsa? Maunay nakasuwat? Mao tong nagpanglingi-lingi siya. Iyang gitan akon naaba sa palibot si Manong Hilbert. Pero wa niya kita. Ni Sir Herbert ining maong dapit. Ni agi tingali oy. Kay kanang iyang gisuwat. Mao gini ako mabati kani adto sa higayon nga awayon si Bay RJ. Og moabot si Kuya Hilbert. Siya mo palit sa atraso siya manghod. Ilabi na og way sa si Bay RJ. Kadto si Kuya Hilbert, mao'y makigsangka. Og mao na ako mabati. Nga kanang wa ko'y gitugutan ni bisan kinsa nga mo dapat sa panit sa kumanghod. Og tungod ana, nagtuog yun si Bay RJ. Lakip na ko. Nga niya si Kuya Hilbert din hing dapita. Nagpasabot pa, Rudy. Nga si Herbert, mapatay na og tao? Ana, ginaday maris. Mapatay siya. Kana tungod siyang paglaban ni Bay RJ. Kay kung loto niya buhata, lagmit nga madisgrasya yun si Bay RJ. Kay, nagpaduol naman kaniya ang gusto mo patay niya. May armas good ni. Nya, si Bay RJ, patay good siya. Pero, giluwas siya ni Kuya Herbert.
Ingon ana ang iyang paglaban kang RJ. Ingon ana niya kapinangga si Bay RG day Maris. Kinuo ko. Inday, ayo paghilag. Mubalik ra lagi to si Tatay RJ. O, abi ni mo, giluwas di ay siya ni Herbert. Herbert, kung asa ka man karon, gusto ko makita ta. Aron sa ingon, magkapangayo ko pa sa hilo ni mo. O magpasalamat sa imong pagluwas kang RJ. Pero asa ka man ron na. Ngano dili ka man mapakita ka na mo. Ngano man. Niya, nakaman kong ilis akong uniforme. Pero ni ako susud ka cottage. Wa pa sila maabot si Sir. Ang akong cellphone, ni vibrate. May nanawag ka. Si Maris. Siya na sila nanawag. Hello? RJ, doon na kay kilimot na ako. Maris, unsay? Kiluwas ka di ay na Herbert. Gikan sa tao gusto mo patay ni mo. Ha? Ngano kilimdan mo ko ni mo, ha? Ngano? Asapta ko. Ngano kilimdan ko nimo? Tungod kay dili ko gustong mupati kag kalisang. RJ? Si Bayrudi ang bisulti nimo? Oh, siya. May pahimangno ka pa niya nga dili ko pasultihan. Sorry. Pero ang tumong ko lang, dili ko gustong mubati kag kahadlok kog kabalaka. RJ? Pero tinuod ba nga si Herbert ang niluwas nimo? Dako nga ako pagtuo. Nga siya ang himo niini. Tungod sa suwat nga gihatag sa kabata diri nako. Gisultihan ka naman ka ni Rudy sa tanan. Oh, pero asa siya? Niduol ba siya nimo? Nagpaila ba siya nimo? Wa, Maris. Kun mao. Asa siya? Wa ko may baho. Pero gipangandoy na ako nga moabot ang adlaw nga magkatagbo ang among dani Manoy Herbert. Ug kun moabot man ka ng higayon na. Pangayoon ko ang pasaylo niya. Tungod kay bisa kung saon. Dili pa ko makabayad sa tanan. Sa tanan niyang gibuhat para nako. Ang pagpatiwas og eskwela diri nako. Ang iyang pagpangka nako. Ug ang iyang pagpanalipod nako sa bisan unsang katalagman. Alas 4 na sa buntag. Usa na lang ka oras. Magkita namin ni Herbert uban sa among anak. Okay, last shot, Urado. Marag ni kondisyon ka human o gaya. Sure, bossing. Pero ayaw palabi tungod kay magkita na baya mong birthday cobra. Oh, huwag kang mag-alala. Nagkapwesto ng daan ang ato mga tao. Ug kung magbinuang magganit siya, matusak-tusak siya sa mga bala, unaro. Ana, get Mr. Carpio. Okay, Ipis. Last shot. Kay human ako inom, mga dula kita. Yes, amo. Pero ang imong atas si Kais, ang gisudlan sa dagan mong kwarta. Buta ka. Niya na pirmi sa akong kiliran. Ug dili ba hitabo nga ako ng biyaan. Okay, good. Ayaw pa kumbiyansa. Kinahanglan nga na ani mo karon ay agaon. Yes, unano. Okay? Yan na. Last shot. Okay. Salamat, Laro. Ara, Mr. Carpio, padahura.
Mangadto na kita. Mr. Carpio, wa ka ba'y da utang buhaton niya to kang Herbert? Kang Berting Cobra? Oh, sure, no. Wag ko'y daw tang buhaton. Tungkol ka nagdako karon og daghang stock para niya. Og siya na mo dispose ni. Timailhan ka na nga ipadayon na mo ang among panagkumbuya. Mr. Carpio, Okay, adoro kita. Ayan na. Naman ko nagtimpla ang gatas. Isod ka na ni sa sudanan. O kuman, ilisan ako si Dudong. Maranalipay na si Dudong ha. Yan ang makita karon sa di madugay ang iyang nanay, Ara. Do, imo mag-ilisan og sayo ang bata. O manang, kay manglakaw na kami. Ha? Ay kasayo man, do. Mas mayong sayo manang. Aron sa ingon niya na dili kami magsagubang sa kainit sa adlaw. Uy, mao ba? O manang, o tuwid salamat kayo. Salamat sa iyong pagpadayon ka na mo. O, niyay, kwarta na ko manang, imo na kini. Ay, ayaw na lang, do. Pauna na ninyo, oy. Salamat manang. Balik-balik o niya, ha, do. Kay mingawon na baya kus bata. O manang, mubalik kami. Mag-ampo ko nga way da utang mahitabo sa inyong lakaw. Salamat manang. Ato na kami si Dudong. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.